Kini ang oras sa grasya. Wonderful grace of Jesus, greater than all my sin. How shall my tongue describe it? Where shall its praise begin? Ang tao gihatagan sa Dios sa iyang kaugalingon sa pagpili sa dalan nga angay niyang subayon. Pipila lamang ang nagpili sa husto ug matuod nga dalan. Samtang daghan ang nagsunod sa dalan nga daw matarong alang sa iyang kaugalingon. Apan ang katapusan di ay niini o sa di ay kadalan sa kamatayon o kapakyasan. Sa panghinaot nga mahibalik sa matarong nga pagtulunan, kining tulumanon gimugna. Tulumanon kini nga nagahubit sa hustong pagbahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Busa aw hagon kamunamo sa pagpaminaw ug pagsunod nining atong programang Oras sa Grasya sa taknang alas 5 hangtod alas 6 sa hapon matag Domingo niini nga istasyon nga gihatod kaninyo sa Grace Gospel Church of Christ Things to Commission Incorporated. Atong abi-abihon ang atong mga magtutudlo.